Tuhod. Awa ko na dito ng kuwan. Hello mga bishi, mga mamshi, mga kabanding, nga dahil ko prepare nga pork menudo sa Bisaya pa is ginamay. Ginamay. Magmukbang na ta mga kabanding, ato nang sugdan ag mukbang. Sugdan na nato mukbang. Pwede ta ka prepare og tubig, sige ra. Start na ta, mangaon na ta mga bishi, mga kabanding, magmukbang na ta og pork menudo. Mangaon ta mga kaworks. Mga kabanding di. Adto mo sa kaworks, tanaw po mo sa kaworks vlog. Kaya kabanding. Mukbang na ta. Kabanding. Tanaw niyo sa kabanding. Kaon na bisig tabi. Ari sa mo tanaw po mo sa The Bird Vlog. The Bird Vlog. Nami ra? Mami? Okay, random ka? Sarap. Menudo. Ngayon kay menudo. Pakyo. Yung binaok. Sakura ng ang disagol lang sa aming pagkanulo ka ang sayuti o carrot with ano siya nga color, hindi siya nga color ba kuha na siya pog na siya sa amua or asyutis asyutis mo na pog. Yum. Yummy. Ito yun. Rap. Yummy. Akong kasipe.
pork menudo. No, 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 no. Bati! Sige! Mas lamig yung menudo. Kaya ka na binuok. No, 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 no. So po mga anak, hindi kayo mukhaon ng mga utanon, pwede lang isago na niyo sa menudo. Mga una yung mga kids, anak. No, no, no. Nakuha na kung kuwan eh. Halimot magtandam. Anxiety, dramadali. Gusto ako yun. Nga. Kaon? Ay, tagas mga lagbay. Ay, samang ka. Ay, kaon. Ay. Walot kayo gani da. Ujok na. Tunggu. May pibo to. Mga bisi, mga mansi, mga kabanding. Mukbang. Mga kaboros dahil, please ako subscribe. O bisita sa YouTube channel ni Kaboros ni Bundoy Vlog. Balik bundo lang. Kaya, thanks for watching guys.